Karon may ila na to mga kasama ang usa sa atong mga beneficiary nga makadawat sa atong solar radio transistor dinhi ning lugar mga kasama sa Purok Tubigon ning Dakbayan sa Davao. Yan say kompletong pangalan. Ay, ako na si Lovely Kayag. Unya karon ma'am, kay ikaw man gid among napili sa Arman Foundation nga modawat sa atong solar radio transistor. Unsa ba ka importante nga naa kay radyo karon? Nganong importante man nganong nanginahanglan kag radyo? Ay, syempre kay una manggod, nagapaminaw jud ko sa inyohang kuan diri sa DXDC, drama at saka balita. And then likers pud ko sa inyohang mga kuan diha sa Facebook. Di basta-basta follower na to ni si ma'am aside sa listener, avid listener sa DXDC. Salamat jud kayo kay jud ninyo kalimti diri ma'am ha. And then sa among diri ang silingan. So number 1 jud mo kaayo diri sa Davao and then dito sa among probinsya. Davao de Oro and then Moncayo. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman ay ni Ginita Tatak RMN.